Mayong adlaw nga Sabado, mga higala. Aniya na sab ang atong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Alang sa unang Maayong Balita, atong paminawon si Ray Anthony Chu. Sa katapusan, magamit na gyud ang kontrobersyal nga coconut levy funds nga natigom sa kagamhanan gikan sa pagpangupras, pamaligya ug pag-export niini sa katawhan. Kini human gisaksihan ang regional nga paglusad sa Philippine Coconut Farmers Industry Development Plan nga magagiya sa kagamhanan paggastos sa 75 bilyones nga coco levy funds. Kinunduman nga sugod ni atong 1971 ngadto sa 1982, may natigom nga pundo ang gobyerno sa pagkolekta og buhis o levy sa mga nangupras nga mag-uuma sa lubi. Nahimong kontrobersyal sa pasangil nga gigamit sa mga kroni, ang pundo gitagana unta para sa research and development sa lubi ug sa mga pamaagi sa pagnegosyo niini. Happy mi kayo kay ang among gikinanglan ang tabang mo sa gobyerno kay kami mo'y tinuod nga pagihan may giyuta, kami may nagtikan sa among yuta, association ang mga member. Kung nga akong yuta, ako nang giyusok rak sa akong mga member. Tanan nga gitanom nila, tanong nga gibuhi nila, wa ko'y labot. Kaya na akong farm learning site man sa agriculture, kami ko ng mga small farmers, mga benefited may anang balaod. Pinaagi sa Republic Act 11524, ang levy funds maunay kuhaan og hinabang alang sa Social Protection Program sa katawhan, pagpundo alang sa katukuran sa mga kahugpungan, pagpatukod og mga planta ug makinarya nga magproseso sa produkto nga gikan sa lubi, ug pagpundo alang sa mga pagtuon aron ang industriya mubalik og sapong. Humanlagnai ang balaod niini sud sa 5 ka tuig nga masinati sa mga maglulubi ang mga gipahatan nga mga proyekto nga gipaglantawan nga magpalayog sa industriya ug makig-ambas na kini sa kalibutanong pamaligya. Alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Para sa Maayong Balita sa Siquijor, aniya si Rizali Calibo. Maabti kong misanong ang lalawigan sa Siquijor pinaagi sa Integrated Provincial Health Office sa challenge kung hagit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagpaligon sa vaccination strategies sa unang usa ka gatos ka adlaw sa iyang administrasyon. Aron makabot ang 90% vaccination coverage sa mga senior citizens, ingon man 50% sa general population alang sa first booster ug aron usab mapaligon pa ang ginatawag og wall of immunity sa nasud. Sa kasamtangan nakakuha na og around 20% booster coverage ang lalawigan. Sumala pa ni Dr. George Walsrod Opay, ang hepe sa Integrated Provincial Health Office dinhi sa Siquijor. Ang Department of Health Central Visayas for Health Development pinaagi sa Siquijor Provincial Health Office milusad ni adtong Agosto 15 sa mas kusganon pang kampanya nga ginganlan og sa Booster Pinas Lakas vaccination campaign didto sa dugo kanan sa Kapitolyo Siquijor. Ihagit nako ang tanan karong adlaw mga kanila mga kapaindihan kay sumunan nga wala pa nakapag-booster karong adlaw magpa-booster na. Aduna usab gihimo nga pagpamakuna sa kabaryuhan sa Balulang, Larena ug Itaya, Lazi niadtong Agosto 18. Ang launching sa maong kampanya nakakuha og dakong suporta sa mismong gobernador, Governor Jake Vincent Villa, nga mipasalig sa iyang incentivized program pinaagi sa pagpanghatag og 5 ka kilong bugas sa matag tawo nga magpabakuna sa first booster nga nagedad og 12 pataas. We will go to various barangays, magpa-booster na dito, maghatag 5 kilos of rice. Not only that, naatay free consultation sa doctors and hopefully naatay free consultation sa lawyer. Si Governor Villa usab ang nanguna ni adtong nagpabakuna atol sa launching, diin siya gibakunahan sa iyang first booster shot kauban sa mga empleyado sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno, mga senior citizens ug kabataan. Alang sa Maayong Balita sa Siquijor, ako si Rizali Anding Calibo. Og dinhi sa Cebu, aduna po'y Maayong Balita si Rachel Nesha. Ang Philippine Statistics Authority Region 7 opisyal nga milusad sa 2022 Community-Based Monitoring System
o CBMS sa Central Visayas pinaagi sa usa ka press launch nga gipahigayon ni adtong Agosto 8 sa Cebu City. Ang CBMS usa ka organisado nga sistema nga nakabase sa teknolohiya sa pagkolekta, pagproseso ug pagvalidate sa gikinahanglang disaggregated nga datos. Ang impormasyon nga makuha gamiton alang sa lokal nga pagplano sa pagpatuman sa mga programa sa gobyerno. Sa pagpatuman sa CBMS, ang mga LGUs ang mopahigayon sa data collection. Samtang ang PSA mao ang muhatag og technical support sa pag-implementar sa maong aktibidad. Anaa sa 36 ka mga LGU sa Central Visayas ang unang mopahigayon sa CBMS, kung diin ang pagkuha sa mga datos mulungtad og 2 ka buwan nga magsugod sa Agosto hangtod Oktubre karong tuiga. Alang sa maayong balita sa Cebu, ako si Rachel Nesha. Dito sa Negros Oriental, atong paminawon ang maayong balita ni Roy Lumutan. Human sa 2 ka tuig sulod sa pandemya, ibalik na sa kadalanan ang pagsaulog sa Buglasan Festival karong tuiga. Mao kini ang pinakaingranding cultural activity sa Negros Oriental na gitawag sab og Festival of Festivals. Gitakda ang pagsaulog sa Buglasan sa bulan sa Oktubre o gipahigayon ni sa Pantawan area sa Rizal Boulevard sa Dakbayan sa Dumaguete. Ang atong Pantawan ron, it was purposely constructed for multi-purpose activities, especially the Buglasan. No? We can even accommodate, as I see it now, itong mga booths. Sama sa mga niaging tuig, appeal sa major activities ni ini ang pag-abri sa mga LGU tourism booth ug ang festival showdown kundiin ipasigarbo sa mga nagkadiang lungsod ug syudad ang ilahang local festivals o aduna sab fireworks display. So far, in my count, murag 14 ang appeals actual ka ng festivals, but the whole 25 will join the booths. All the 25 will have their own booths around. Ang kagamhanan sa probinsya nagahinog 11.9 million pesos na budget alang niini. Matod pa ni Mayor Remolyo, iyan ang gipaspasan ang pag-ayo sa ubang parte sa Pantawan aron andam na gyud kini alang sa pagsaulog sa Buglasan Festival. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, kini si Roy Anthony Lomotan. Nalingaw ra ba mo sa atong episode today? Aduna ba mo'y nakatunan ni ini? Comment below sa istorya na inyong naganahan o mag-uban na punta alang sa mayong balita sunod simana. Alang sa dogang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo, andam nga moatod kaninyo og maayong balita sa Central Visayas.